Guys, madung adlaw na diyong tanan. Welcome back sa among channel. Ay, an Mariano family. Nakatawa mas mayor guys niya. Katawa ay. Mamungat man kadyo ko mayngag ay an Mariano family. Karon day guys, matumila mayor kay mo palit mig maes dad ni Mariano. La. Paka. Tag duha guys nga wahi to napaduding-duding. Ag bag-ong mag-uyab. Sana all. Sana all otsa. Dapat duha dia. Pag duha dia. Si Mariano og si Alexian nagniwang na gid si Alexian unsa na 20 taon ka. Taas ni mong liog. Guys, mo great day kog. Happy birthday sa igsoon ni Mariano si GR Bernades. Happy birthday ni mo Buji. Alias Buji. Igsoon ni Mariano guys nga tuwa karon sa Manila, Mandaluyong City. Happy birthday ni mo GR Bernades. Og advance happy birthday pod ni Sunod ay sila. Mama Merlinda Lapiceros Bernades. Tomorrow ijahang birthday. Happy birthday, ma. Dengan sa amo ang anniversary. Charot! Katawas mayor. Anniversary way. Handa ram tanan nig bitok. Kapila na ter. Kaunam. Masiglain mo ko naghinom naman. Basiglain gihinumduman ni Mariano. Di nang ahong. Ahong ka. Gajud. Nag-amang kagahapon. Di ahong kagahapon. Nag-igit. Garaag lang barong. Manay mag-igit ka kahinom mo ka. Ba, tumila mayor guys, mao ra magmakapalit mi danig mais jagma. Walo pidan siyang ama. Mao dali ngeg dari guys og mo alas 8, mo alas 12 kay di aman lagi padeur dari sa among dapit limbarok. Na? Mao de dunan? Sa merkado ron. Merkado ron og kanay matay nga guys, mabungga na mi dani. Samot na ni Stiri kay bunga-bunga. Kanay mutong mutay ang gali ng tulo ka. Denggan-denggan, bunga na mi. Katuwa nagba nag mga hinarag. Hangat. Shout out ko ni Jamo Inda John daan nate. Padong may ila mayor te. Bit-bit nas majohon. Makasuroy pag merkado pus. Makasuroy mo pag merkado, agaban makasuroy merkado pustok sa kubag ag naong. Aw mall. Tumpa. Tumpa. Dagan ag mga kulot. Adi, arag salarin guys. Pwede na ba ni? Hinlo magliog. Madar man nag kuan, hasmag. Creepy Madal magmula agad daras bay. Ay kita kag panoramic. Arang, tuwag panoramic guys. Di man gali mo makatos panoramic ug mag-uwan dari ra mo sila mayor kay arang kita aman. Dalipon. Great kay ni Kuya Buji. Tito Buji. Ah, Jog Mariano. Anniversary kuno na mo ugma anja. Sus, anja mo uli man deghag na oy batasan nabijaan ra man ko. Agay ter. Uban lagi. Samok. na. Agay ter. Samok. Hani adtuon nga. Kapoy. Pus. Kapoy. Ay makapus-pus og bangse. Sa kayo makang dandan ni uli. Kapoy mo tugay mamisyo. Dinjan ulit. Ato ayor guwang yor. Tana miss. Ila mayor guys ta mo na ilang mga kajutaan ka maisya. Pisuon. Problema ko panggarot ko dani. Mabali ni yor. Balik na nimo. Di mo piso naman ko. Tere. Ade ko musaka. Madu ko. Di lagi. Bawag na eh. Hala, Lala. si Ak kanina. Hala ag tinahay na lang sa sisaryan. Palabi. Kara kana. El provisteris mo. Kahit. Ginopor ng gahiya. Purbara di ay. Agoy, tusok na kang inahan sa kanunay Atlet panabang. di ay. Oo na. Di na lagi kanaog. It's a prank. Mama, ako daw puro ma. Hamas nung senyo lang. Oh.
Ang saya nga saging, puro bugtok tanan guys. Uwang rabag ka jud. Siya ra ko'y mapili dani, wa ka jud mapili guys. Pagkira ba dyan guys? Musa ka slimbol guys, dyan pananawon rin mga hinuli ni Mayor na nga, hinog na ba ni? Tinuli. Ay, tinuli di ay. Katagak ka balik. Basta mo lagi ito. Kanang nagsayal og puwa, tanawa. Kanang strawberry. Bawal lang na dyan. Kung nakabaangan ako ng hinog na barat na anak. Kung sa duyan ko. Oo man. Kanang isa, nagsayal og puwa. Kanang lain pukpuka ko no. Saan mo na pag ginana? Ah, di arayor. Oh, lagot to ah. Nasakpan ka sa diyor. Pikpik kaya, pikpik kaya. Mo Ay, sa nila. iwik ba, mo iwik ba? Brad, sukot na Brad. Simuta ka no? Sipakon ka ha? Na. Bantay ha kay ma. Nung gabra ba na? O simuton, hinmog na. Hutan. Simuta Brad. Umot lagi. Aw ka na, di na jud ikaw hubuan, ikaw na pay mohubo. Ikiw. Paghinay. May pahawid. Panghawi diha. Ana stiris tengod na, sawon ragupod ka. Ug di mo saw aboto. Palag matagak. Anja makinahanglan ni kutsilyo kay apil man ang isa ka nagsayal. Kanang yelo nga sayal. Singkit. Anja yor, sa man na yor. Ako mo. Nga na, Pumot na. timingan man kadad yor mga. Tanay lubag. Naukaan man kadad ni manganhi. Asa, dahil ko ano. Silyo. Di ko chilo. Ana nangaot ta si jahang kuan. Diyan ka. Nangaot. Nangaot ta si jahang tintin. Ningan ra sa tay adyo ra man nagbinuang kay pahabagon din imong lisik. Pambakan mo ha. Ah. Na idono tre. Di, ang bata na. Ah. Ato sa buhi ha. Suwa ka manata. Paghinay. Tam es baning nang kaayor. Hala. Ay, kinuko. So Lister. Hawo. Ag Mariano. Hawo. Unasa na sundang. Ang silyo. Yung sa silyo. Yo. Na, karon. Taas ko ba ay. Wipe. Wag pag-itsa. Simota humot ba? Bagalig. Kuha na nag mata ba? Humot ng ka. Kumot diri ay, grabe sa kay. Awa, hinog no. Laro ka do. Humot mang kayor. Grabe sa mo, ilungay. Aw, ngani raman ni kumpiyansa mo sang ilong, ngani raman ning baba, pero grabe ka simaho. Humot na. Grabe maka simaho. Kumot ba? Timing food na gisimhot sa mamang mayor. Humot nang? Be ako kuno simhot. Lang humutayor. Bekad-bekad pagatang ilong ja. Una na kasi mo. Ah, nagmata hilong dud ni. Kada kas imo. Ha? Kada kas imo. May nagapagaho. Kar, mo ka na dud. Lagi humok lagi og injo. Nda kay di man injo. Ika. Iga. Grabe betul. Muagi pa mus kamot ni nung sinyo. O kamot ni nang sita. Patilaw mi. Ay sa mo makatilaw dihang injong kalaki. Di apay kamot ni mayor mo agay pa mo. Aray. Nadung namin mga agmaes. Da uban agmamang mayor. La, harvest mo diha. Harvest ko guys. Mais. Na. Tubay kapadas sinugo. Habog raman. Dani, saya ko eh. Bali-baldi nagmaes. Ano baga ni? Tao tulungan. Katol ko yung labas diha. Hido dahil. Nagkataw. Pili ko guys da hampuong guys. Dako siya guys. Hampuong kaadyo. Hampuong pang Mariano. Mais nga ho.
Wala na. Tadi ana. Tagsa nagbitbit. Agi lang 200 balik 200 rin guys. Arang daghana guys. Grabe palabias mang mayor. Salamat, salamat. Salamat jinang. Dapat ya guys dado ka buok hampuong dag. Agi bitbit. Kapinan pagod guys oh. Papang mayor guys. Salamat, salamat dara. Hampuong ra ba? Marap tayo sinisudanan. Ano? Bumaan sa natin yung kuhan, baldi. Naslupin siyo nila. Tagka ra ba no? Salamat nong. Kamu ni palit pa dyan mong mais, saka pa dyan mong nangka, kajod. Pati laos taga syudad. Na guys, oh, ka nagmais guys. Guys, gitagaan pa dyan may kuhan guys. Kailang niluto na gajid nga tilaob, so salamat dyan ka dyan ni Monong, Sinyo, Nakas oh? o Ninang Sita, o labi ng Mayor. Ito nang gahi. Ano may gahi? Humukon. Ano da, humok na. Mga ta guys, da, nangaon na mga nanguhag mais, panggutom na. Gutom kayo eh. Uli naman ko na yung kuhan. Iuli naman ko nun yung buhi, kaya na may luto. Guys, nakakita ko kuhan guys, buwak. Da, mananaw manis, nga daris amo. Burn. Ha? Burn sa. Isa? Burn. Burn? Abaw mo ba na? Burn ba na? Burn o puno? Alay. Cancel ag Ang ibal his bahay guys. Burn nila be. Mananaw manis amo nga. Uy, bilat. Dito. Di na madag, way ka, way sundang be. Iaw. Bugto ng ugat. Minang. Da guys. Mudak ko man gud ni siya guys. Mubuk nga na mudak ko. Bukad. Ganito ning ganito nga buwak ka nganing tungtong si Aliana diri sa tunay picture bata pa siya. Dako to nga mananaw ngani. Kaya nga naman. So, let's go. Guys, ning una na mig-uli guys kasi tirig siling buhol to nag-live pa. Da. Buwak ug mais. Karing mais parang mananghilin ka to. Jang dad isag na guys kay mauli kuno na anja. Kay batasan ug mga anniversary na mo ugma. Mauli kuno siya sagna. Hala uli kay wa man poy handa kay wa man poy. Mamisu anja ra maghanda-handag nanay. Korta. Isa cake na raman tag pansit. Sunod ako makadawat ta sa ating mamisu maghanda-handa ta. Panday mi guys ika anniversary na mo ugma. Ika ay ana Katonom katoig. unom ka tuig guys kay kuan mami nagkaila November 15 2015 tama ba Mariano? Galiglain na imong hinumduman Mariano ha? An pa birthday ni mo ugma ma na mo'y cake ma tuo cake kag ay ipalit og cake cake tain na ramas kabaw bi at palibangon isa sa plato. Dara guys, ang ipakpakan agamong tilaubon dara sa bahay. Kay magpili kog dad usag na. Yubuan nga ba? Gagawang. Dad ang Mariano, dara na. Happy birthday, Lola Linda. I love you. Lola Linda. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Lola Linda. May God, I wish you. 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 Guys, mo great day mig happy birthday ni Mama Merlinda Lapeceros Bernades na akaron sa Mandaluyong. Great ka ni Lola Bi. Hi, Lola. Ay, happy birthday, Lola Linda. I love you, Lola Linda. Happy birthday, ma. Amping kanunay. Nasa jeep day ko. Kay ningin mas lister nga. Karon ko no, ugma ko ni mong birthday. Karon man di ay. Nagbaylo di ay, guys. Kang mama di ay ron birthday. Diya ugma sa igsuon ni Lister. Si GR Bernades. Karon birthday ni Mama Merlinda, guys. Happy birthday. Happy birthday ni mo, ma. God bless ni mo.
Hi ka, bi. Hi. Hi ka ni Lola Linda. og ni Lolo. Lulu. Singa ni Lolo. Lulu Pablo. Nakatayos Lula la. Happy birthday, Lola. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lola. Agmigad. Me, I wish you, me God, I wish you, me God, I wish you. Yeah. Tumangil kirong tagaag pang palit og Jollibee. Tumangil ka ba di? Ah, di. Ay, happy birthday Lula. Naamping Lula. Amping Lola. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.